Yung lugar sa una din ni mulihok sa ka-traffic. Puno kaayo, karon no mingaw kaayo. Approaching ta sa highway, mag natay adtuan. Mo ni siya Gusa Highway, Cagayan de Oro City. So nag-stricto sila karon, di na pwede mo gawas nga walay mask. Kinahanglan gyud nga magmask kay dakpon. Multa sila to 1.5 man tingali. Okay, ano niyo sa highway ni. Daghan kayong tao din eh. Puno kayong sakyanan din yung lugar. Ang tala ka no, maihat na lang din ang nanagan no. Pero naipag yung mga establishmento nga pable. Sama no Rose Pharmacy, abre malagyaig bugas, abre papod. Okay, sumaw niyo NSO ay mga establishment nga able mamaligayag bugas o pharmacy NSO dayon hingaw kayo. So sa una mga 2 ka bulan yung labay, dili gini maputol ang linya sa sakyanan. Pero ting daghan kaayo din ni ang linya, taas kay traffic. Okay. So dito sa Pigas, napay big shop open. Tabok ta. Mo ni ang Gusa Highway, Cagayan de Oro City karong panahon na. Uno na lang yung kaayo ang tao nga makita,